Okay. Ready na. Lutuin ko na ito. Magluto na ko ani karon. Ano ni among lunch. Paniud to. Ginataang gulay. Fresh from my garden. Bitaw ko lang ang kalabasa lang akong gipalit ug ang pasayan kay wala man ana. Pero kani naana sa amin ni kanang matis. Dali. Kaning mungay o